Gagmayng baki sa may sapa, malipayon sila. Walay liog, walay ikog, kusog nga mo kanta. Ugak gak gak, ugak gak gak, ugali gali gak. Ugak gak gak, ugak gak gak, ugali gali gak. Ang akong isugilon karon, kabahin sa ngano mangyud ang mga lamok zzz, magsigig hugong-hugong sa atong mga dalunggan. Niadtong unang panahon, adunay usa ka binuhat nga nagpuyo ilalom sa yuta. Gikahadlukan siya sa tanan, kaya ang iyang paak kung makasipit, putol na ang maputol, samad na ang masamad. Siya si Maga. Siya ang hari sa mga alimango. Sa mga king crabs, siya ang pinakadako. Maong siya ang nahimong hari. Usa ka gabi, gikapoy kaayo siya og katulgon. Busa iyang gimanduan ang iyang sheriff nga paadtuon ang iyang mga sumusunod nga mga baki. Bisan pagtigulang na iyang sheriff nga ang iyang pangalan si Kagang, apan abtik paghihapon siyang maglihok-lihok. Og sa wala madugay, iyang natapok og napatawag ang mga baki. Giingnan dayon sila ni Haring Maga. Mga baki, bantayin ninyo ang akong panimalay, pero ayaw mo pagbanha-banha kay basin mao ka na hinungdan nga matugaw ako sa akong pagkatulog. Mitubag ang mga baki. Kukak, ayaw ka balaka, mahal nga Haring Maga. Kukak, kay andam kaming mo alagad kanimo. Kukak. Tuod man, natulog na si Haring Maga. Sa dihang nahinanok na siya og laghagok, ni ulan og kusog. Wala na pugngan sa mga baki nga mubuhak-hak. O gak gak gak, o gak gak gak, o gali gali gak, o gak gak gak, o gak. Sukok kaayo nga nakamata si Haring Maga. Pero kay gikapoy pa man siya kaayo ug katulgon pa man, wala na lang niya gisultihan dayon ang mga baki. Naghulat siya pagkabuntag. Pagsidlak yun sa adlaw, gitawag dayon niya ang mga baki. Mga baki, andam na ang iyang paak. Di ba giingnan ta naman mo nga dili mo magbanha-banha kagabi Nahadlok intaw ng mga baki og midukok og hinay nga mitubag. Unsaon taman mahal nga hari, wala namo na pugna ng among buhaka. Kukak! Kayang among amigo nga si Umang nagdala-dala man sa iyang balay, nagpasan-pasan. Pagkadungog sa hari ni adto, murag maayo ang eksplanasyon sa mga baki. Busa, iya silang gipasaylo. Apan miingon siya sa iyang sheriff nga si Kagang. Hala, ipatawag dayon si Umang. Wala na dugay, niabot dayon si Umang. Dala-dala gihapon ang iyang balay. Nganong nagdala-dala ka man sa imong balay? Mahal nga hari, kung dili na ako dadun-dadun yung akong balay, basig masunog. Kay unsaon taman si Aninipot nagdala-dala og kalayo. Pagkadungog ni mahal na hari adto, iya gihapong gipasaylo si Umang. Apan gipatawag na pud niya si Aninipot. Pag-abot gyud ni Aninipot, mahal nga hari, pasaylo ako pero kinahanglan ko magdala-dala og kayo. Kay unsaon taman si Lamok, iyan ang pong paakon. Muna akong dipinsahan ang akong kaugalingon. Pagkadungog sa hari ni adto, gipasaylo gihapon niya si Aninipot. Apan gipatawag niya ang Lamok. Niadto na pud si Kagang sa Lamok. Bag-o migawa si Lamok sa ilang puloy-anan, iyang gihunghungan ang iyang mga kauban. Sundi dayon ko ninyo.
kay kabalo ko na ay plano na si Haring Maga. Tuod man, wala madugay, miabot dayon ang lamok apan tak gipaak day niya ang nawong ni Haring Maga. At suko kayo si Haring Maga. Tinuod yun di ay ang mga reklamo kanimo nga kalit ka na lang mamaak. Hala Kagang! Gokda si lamok! Gigukod po din tao ni Kagang si lamok. Apan pagawa sa gayud ni Kagang sa balay ni Haring Maga. Naa na dito na sugatan niya ang mga kauban sa lamok o ala nagbangga sila apan napatay gyud ni Kagang ang lamok og mi dali siyang pauli sa ilang balay. Gisundan siya sa mga lamok apan dili naman makasulod kaniya ang mga lamok kay ay ang balay to aman sa ilalom. Apan karon ang mga lamok nagsige gihapog hugong-hugong didto sa gawa sa pultahan sa balay ni Sheriff Kagang. Hangtod karon naapaghihapon dito ang mga lamok nagsige gihapog hugong-hugong kay naghulat sa pagawas ni Sheriff Kagang. Karon usahay masay pa nila ang atong dalunggan nga mao ang balay ni Kagang maunang magsigila silag